Uy, Ana. Wala kay ka nagsaba-saba karon. Okay ra ka? Oo. Okay ra ko. Kapay lang. Maora. Apan usahay, ang okay ra, dili gayud bot pasabot, nga okay. Usahay, usara ka maskara. Usa ka paagi aron itago ang gipug-aton nga naa sa sulod. Luyo sa mga pahiyom, mahimo nga adunay kasakit. Luyo sa mga pagkatawa, adunay hilom nga pakigbisog. Ang mga problema sa mental health dili permi makita, apan tinuod kini ug nakinahanglan kini sa atong atensyon. Ana, dili nimo kinahanglan mag-inusara. Makahimo ka og storya. Ari ra ko. Salamat. Kinahanglan kayo nako og usa ka tawo nga kasabot. Pangutan ha, pamatia, ang imong mga pulong mahimog maghatag og kahayag sa usa ka tawo nga naglisod. Tapuson nato ang hilong bahin sa mental health. Tungod kay usahay, ang pagpangutan nga okay ra ka, makausap sa tanan. It's okay not to be okay. It's okay not to be